Oh guys, niabot na ko ang barkada guys. Vlogger ni siya guys, damo sulod guys. Ginbeteran ako ni. Guys, may hapon guys, naong karon sa farm sa akong amigo sa This Is Vlog. Mag mukbang may karon sa lagot mong gikan sa bukid, mga ganas, salad, pako, okra. This is okay. Guys, namin tudo sa inyo ang teknik usa ko pangutlo sa mga ganas para lami siya kanon, mga presko o organic. Please don't panic. Gali, galas ko rin. Hindi. Mangog na. Tagos pa na. Bisik ron tagok. Lag! Bisik pa ng tagos. Udlot na ba? Udlot? Ha? Ay, mami, tawag mo sila. Tahod na ta. Mamilalat. Ano po na tahod? Mamilalat mo. Ano na mamilalat mo? Dunggan ra bigyan na niya. Ha? Dire na. Live ra dai nak pa. Yo, para di na siya. Ani. Mami kay para magpakat pula. Pula mo tuloy sila mami. Mami, hindi na to. Pula orang tambis. Oh, apa ba ang pampula pula galit tambis. Ala. Pula ni una, masudan dia kumin kini ay. Tangkong sa choking mo ba yan eh? Lagi Yes! Live! Sino katapat anadan? Wala liya, pungpong ba? Alas yo, itira ba niya imong manggas yo? Nani? Ikaw na yung anak. Ikaw nang dua anak. Oh. Ito mga bata dan ito mga bata. Mau dia babol dito ka ono. Ha? Apa nih kita saging gitu? Lain Jadi sama kasab anit tali. Tali ada bugas. Purut tapo ng bugas. Ano man sa Guys, mapalit na yun bro.
George Store. Ay, din mo palit dito kay mapangkrap yung kwarta. Gago! Shoutout sa meat shop sa akong upload ko na kawas, Proctus. Wala po na yung pangalan ng meat shop. Ano pangalan ng meat shop, Doy? Anon sa anon? Stupid. Ilua meat shop. Ilua Soldic meat shop. Iluwa meat shop, Proctus, location. Napangalan na ba lang naman? Sa-register na na? Sa-register. Masasal. Masasal. Buot na na. Okay. Sulod. Nakita ka. Sana. Basta yok. Anin mo na po. Anin mo na po ning dayok dan. Ha? Sorry. Ikaw lagi. Bigay luto. Ha? Bigay luto. Diyan mo ito na. Itong hindi na pagbaran ba? Ha? Ang balang sa akong gagaw, nasa lagan, lanta ba nga mag-isda sa laot ya eh. Yan na, yan na. Ha? Yan na, yan na. Kada ba ito una diri ah? 100 bigyan tulungan ka ni, lungit. Aman. Pwede may nang part-part. Release na. Hindi mapitin-pitin. May ito. Nabaga mo na. Kaya ba? Kaya ba? Ito na. Yan na pag suya ako. Nakapil ka ba? Turon na po yung gunit. Bun. Ano sa doon? Ha? Ano? Okay. Pero ito kong babs. Doon pa kayo na ako. Isa na si mahurot na. This is okra. Tara Bob. Uy ko ni Rodan. Mga tambal na alam, sustansyado. Sa pamilikas nga taon, nimal. Nag-uwi siya sa kasanga. Paano sisilin? May dugi ng orot ba? Balik sa motor. Paano makamulak tao ka? Bagos, cuy bagos. Ini bagos oh. Okay. Ano yung rice? Ito na. Ano yung rice? Napam. Sombra. Sa'yo. Yan. Labs. Kasi pares mo na. Babs kayo ano. Barat. Masih masipin. Tinahubas naman kayo. Manan nyo gikuraw. Ikaw yung mga kumparan. Alright. This is Black. It's brought to you by Katawan na po sa panjang dan. Tapoli mo dan. Dan. Katawan sa tapoli mo. Woo! This is vlog talaga. And panhimagas. Cherry blossom. Cherry fruits. Cherry fruits. Shout out to cherry fruits na. Ano, Fran? Udah pun doon ito siya, save nito. Ako na ba? Kami na video kayo na. Ako ka. Ay,